ati sa inyo so sa kamalipayon og mainiton nga pagpasalamat gayod sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas nga naabot sa atong Sibya, ngadto na sa naglain-laing mga nasod o dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabii kanatong tanan ug ang Dios magapanalangin kanato og welcome. Well, sa makausap pa higala sa dili pata mo adto sa pinaka main portion sa atong programa. Ato ning ibana nigpipila ka mga text message kining niya sa atong cellphone pastilan. Ang nagkuan 366 ni mag-aginod gud tanan kay naay atong kuan naa masay daghang moabot pero sagdi lang nakasabot na mo sa atong sitwasyon ato lang gining hinay-hinayan gyud no. Well ato ning basahon dinhi ibanan tani. Sir mo greet ko og happy listening to my beloved wife unya iya pod in town nga birthday karon sir sa ako nga asawa. Love, happy birthday and happy listening. Hope nga nakahatag ko og gamay nga kalipay sa imong adlaw nga natawhan karong adlaw. Ang imo nag-great ang imong pinalangag bana Ron. Okay, daghang salamat Ron. Ngawa gid nimo kalimti ang pinasahi nga kay gayunan para sa imong asawa. Birthday pa unya gi-great nimo unya sa pagpaminaw sa dinhi sa atong programa. Sir mo great ko happy birthday sa ako nga manghod among kamanghuran sir si Esther Salandra nga kanunay gini siyang nagsunod pod sa inyuhang programa unya nagsabot na mi sir wa pa lang mi kang tatay ug nanay magpahibalo pero nagsabot ni nga magpa-Bible kay naa mi kaila nga SDA unya amo pang istoryahon kay magpa-Bible mi. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat. Dili na ko ni i-delete ha kay kada basa ko na to i-delete man unya mangayo kog info nimo. Okay. Ato paning basahon. Kin usa di ay no sani sir magas pangutana dili usa ni kay pangutana man ni naay paluap ka gabi sa pangutana nga ato nga gitubag no. Sir sa gihapon nagsunod mi sa inyong programa duna lang mi gamay nga pangutana gihapon so di pagihapon ni nato matagaan og atensyon karon. Di na lang natutiwas og basa ha kay muram gihapon atong tiwas og basa mausik ang oras kay di maghihapon ni nato matutubag ron kay naa may gitiksa na putana unya ang pangutana atong tubag ron paluap ni sa atong gihisgutan kagabi no. Okay, ato paning basahon unya di ay sa di pa daita malimot no. Salamat sa atong mga hikalaan diha sa Biliran Province. Labi na din sa Buol, Biliran nga nagsunod sa atong programa. Kumusta din nas Brother Alan diha? Nagamit po diha og sound system sa atong programa. Unya salamat po sa pagpaminaw nila ni Brother Maximo Istoy kauban siyang asawa nga si Milanie Istoy. Maayong gabi sa mga Istoy family nga namina ron sa atong programa og sa mga Mahinay family sila ni Mary Jane Cesar og sa ilang pamilya og tanang naminaw sa Barangay Patag, Culaba, Biliran maayong pagpaminaw diha sa Barangay Patag, Culaba, Biliran. Salamat sa inyo ang pagpaminaw no. Unya pirmamintihan ninyo paminaw Brother Maximo Istoy og Sister Milani Istoy og sa mga Mahinay family sila ni Mary Jane og Cesar og tanang naminaw karon diha sa Patag, Culaba, Biliran kauban ni Brother Alan karon. Unya napatay basahon Brad maayong gabi kumusta ni ami karon naminaw mi sa inyo karon Brad. Paki-great ko sa Argawanon family og Ulahi family. Maayong pagpaminaw diha sa tanang mga taga Don Pedro
sa mga Argawanon family o sa mga ulahi nila ni Brother Michael o ni Sister Rose uban sa ilang mga kabataan, no? Salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. O niya salamat sa inyong pagpaminaw. Unya kanini ang niapatay basahon. Sir, kanunay ming nagsunod sir aning inyong programa. Si Lolo Bitoy, kanunay gid ni siya nga inyong suki sa kahanginan sir. Di gid ni siya magpapiri. No? Di gid ni siya magpapiri. O di paalkansi. Dayon gyud niya og pahiluna maminaw sa inyong programa, pertira bang masuko ni og magsaba na ang mga apo iyang pang badlungon kay di gusto disturbo. Salamat kayo sa diha ni Lolo Bitoy, no, nga kanunay nga nagsunod sa ato nga programa. Well, dili na lang nako higala ang last text nga akong basahon, sir. Duna bay pangutana di gihapon. So di na lang nako no punan pagod kay aron nga makairog ta sa unahan sa dili pa si Brother Libby mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby pastor nga imo sang lion diha atong monitor og diin ang atong mga viewers na nasuras kalibutan nga kanunay gyud nga nagsubaybay dinhi sa atong programa, pastor. Okay, salamat Brother John. Nya maayong gabi sa itong mga higala nga suking tigpaminaw nga naabot sa itong Sibya karon through radio o man sa Facebook Live nato. Onya di karon sa ato ang monitor nakig-uban nato na gikan ni sa Australia di si Gerardo Lobitania. Ay dade maayong gabi inyo diha dade sa Australia nila ni Mami Banji ug sa inyong kabataan. God bless ninyong tanan diha. Onya dia sub say message, good evening brother, good sound tonight. Okay, salamat sa feedback Brother Loloy, no. Onya dia usab si Gideon Misa, dia sub say message, good evening Brad John. Kumusta Brad Lebe o Brad Joel? Oy, Brother Gideon Misa, thank you so much for being nice as your as my friend. Asa makaron Brother Gideon Misa, ha? Di gid intaw ni makalimot pag abi-abi ning igsuuna pastor ug maadto ko sa Miller magkita mi. Oo. Okay no nya mapa man ato nakita dinhi sa ato ang comment area or sa mga messages o nya ang ato ang mga naka-view nga nag-send lang og mga sticker or nag-like ato ra gihapong tingbon sa pagbasa o nya no panahon sa pagtubag sa pangutana aron nga didto mahanok tanan kay madungan ra nato matagbaw magutag ukay kon dili nato dunganon una-unahon ng uban. So sa pagkakaron mao pa man ito nakita ako sing ibalik ang panahon diha nimo Brother John. Okay, Brother Levi, iban ni po na diha ginagmay ng imo diha ang mga text messages na sa imong cellphone. Okay, ato ning basahon mga higala ang mga mensahe nga midangat dinhi. Mayong gabi ninyo sa inyo diha pastor di ako pirmi na mati sa inyong programa. Ganahan ko mamati kay klaro kaayo ang inyong pagpaliwanag. Matalig punuan gayod na sa sibuyaks karon sa iyang pangutana sa pito ka panaksan sa Ginoo. Namati pod ron pirmi ang akong igsuon nga si Berteng ug ang iyang asawa nga si Inday ug ang anak nga si Dave, si Domingo di ayni taga Nabal. Salamat sa pagbasa. Salamat po Brother Domingo. Okay, niapagin nato yung tanawon good PM Brad Libby, mangayo ang takog number kang Brad John. Si Brad Nunoy Batiktik ni sa Hagdan, Santa Fe, Cebu. Mangayo ang number sa mo Brother John sa Brad Batiktik. Okay, Brother Nunoy Batiktik, mas siguro nakaandam na kadis imong ballpen o kay imong cellphone, no? Tiintini smart ni ang ako ang number. Wa gi ko laing number usara gid since pagyud kani adto. Ang mao ni Brother Nonoy Batiktik 0 9 0 91 48 22 59. Kung balikan Brother Nonoy Batiktik 0 9 0 91 48 22 59. Okay, dengan salamat Brother Nunoy. Okay, Brother Libby.
Okay, ato ni nga paspasan og basa higala, Brad. Di aman pod nagbasa, di aman pod nagbasa sa Quran. Pariha raman kuno sa Bible. Dili parehas Bible ang Quran, pero mura nagsamas Biblia ang pagtagad sa mga Muslim sa kanang ilang Quran. May sa ato Kristiyanos, Bible ato sila Quran, pero dunay diferensya mga higala tungod kay na ay gipahayag sa Quran nga lahi sa Biblia. Sama pananglitan, si Maria kuno nga katubang ina ni Ginisos, mao daw na si Miriam ang igsuon ni Moses ug ni Aaron. Lahi ba? Dunay mga buslot ba nga kuan ba? Kay ni mo ni brother Lady. Sila maunang ingong maura parihara kay unang-una tingali wa pud ilandi ba. Pero ang tinuod pagasulti puti nakuha gid kaayo diferensya kay naa man sa tananing kuangkod kining Quran or Quran sa pronunciation gani Quran. Unya gi kuha na lag Quran, pero ang tinuod pagasulti dako kay kalainan. Unya usa pa sa atong gikahibudngan ang Quran nga giilag gyud nga maoy Biblia sa atong mga igsuong mga Muslim. Tanawa ra gud ang Quran naghisgot man nga ang igpapahulay adlaw Sabado, pero matingala ka Biyernes ang ilang igpagpahulay. Gipaligasan. Gipaligasan. Unya lang ug magsupak gyud ka aning adlaw Sabado matud pas Quran mahimot ang unggoy. Mo na ang pagkakaiba. So di lang nato ihutdon ng atong oras anang bayna. So dako gyud layo ra gid kaayo kalainan, dili gyud na pareha, no? Di gyud pareha. Okay, salamat John no sa Kabintan Ormoc kay kanto sa Kabintan Ormoc ang Bajard. Okay, ni patong basahin sa gurud mo. Basta may kaila mo manangita og family driver, mag-apply ko, pwede sila makakontak ani nga number. Nga man po ibutang og asa ni siya dapita. Ato lang idasig no, kinsa kanang nag-text diha, kanang ikuan o sa abad, i-text og balik kay Brother Libby ang imong complete name, imong lugar, ana, aron mabasa na to. Aron mabasa na to. Pero sa pagkakaroon tingali niya number niya lang gihatag. Pero wapod lugar walay nga. Wala. So kuanay lang Brad, ibalik na lang og text diri kang Brad Libby pagpaila ka ginsay mo ngan, ginsay mo apelyido, asa kang dapita kay kanana ang aron atong mapaybaw, malay mo nga diha sa lugar nga gipuy-an duol ra na pangitag driver. Og driver. Kinahanglan gud ta sa malisod nga panahon karon sir. Needed gud kog trabaho basin may mga kaila mo ba? Sa pagkakaroon sa Binoon Brother Libby og basihan gid nato ang sitwasyon mura og lisod pod nga mga apply kag trabaho. Kadahon bakante ro tinor nga driver kay wala nihit ang pasiruan nga dagan ba? Daghan nga wad ag trabaho. Okay ba di man pod nagbasa sa Quran? Pariharaman kuno sa Bible, wala man pod kuno na minano unsa sulod sa Quran kay ang ako na andan Biblia man pero siya gikan sa iglesia sa Dios, nakabig siya sa Muslim, tagay daw ko og katinawan og pareha ra bagyod. Dili dako kayo kalainan gyud lahi-iran no, dili gyud pareha. Kitang mga Christian ang atong Bible dili ang Quran. Yes, unya sa Biblia gyud. Naagi ko ang 12 ka mga apostoles, naa ang mga propeta, pero ang Quran lain man pa ang propetang gitug-an. Tunod na kay si Jesus Christ propeta ra magdila, pero Biblia nagsulti man nga Dios si Kristo. Yes. Okay, ni pagyud gud PM Pastor Libby, pwedeng ipabalik og on air ang number ni Bajon og mangayo pod unta ko sa inyong FB account. Thanks si Alan Deani sa Kalubian, Lite kay may naapod unya ko'y ipasupot nga mga pangutana kami utang sa again and God bless no.
So ang atong account higala i-type lang sa imong cellphone, no? Ang DYCM Bugo Adventist. Kay ma-type lang pag DYCM Bugo, bisag din lang itiwason, malabas na ang Adventist. Okay, akong idugangan ang kuan ni Brother Libby ha. Pag ang kanang D capital letter na sunod small letter DYCM nya space nya dayon Adventist, ang letter A po na capital letter Adventist nya space dayon Bugo nya ang Bugo ang capital letter gihapon ang B ana awana labas na og largo ang FB account nato. Okay, mo number ba dyan? Ngayon ito ko lang. Well, ang akong number no mao ni 0 9 0 91 48 22 59. Akong balikon 0 9 0 91 48 22 59. Okay, Brother Levi. Okay, last na ako basabi ka lang katuntahan taas na tayo, no? Good PM, Brad Levi, og Brad John, og Pastor, og sa tanan nga naminaw, ako lang i-greet ang nag-donate nako og trompa nga si Ryan Otero. Salamat mga Brad. Okay, salamat po, no? Sa Kamotis na. Kamotis Island, ika na sa Lower Kagkagan. Lower Kagkagan, kay binako ni og sa kanang Adela, kay sagaran ko ni mga Otero na amo po sa Adela. Okay, ako ibalik ko pa ba dyan alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Liber. Well, adto tahigala follow up lang ang ato nga gihisgotan, no? Sa mura lang ni siya baog na ride on sa ato nga gihisgutan kay duna magudtoy kanana ang kuan ni Kia Jane Humula sa Kinatarkan Island nga na magtingala siya sa ubang mga simbahan lain-lain malagig Biblia maglibog siya asa maning Biblia ang tinuod pero sa gikaingonan nato nga usaray Biblia nga gisaw-an sa nagkalain-lain nga mga pundok. So kung doon na may na nagsulat pag libro o uban pa diha, wa na manginlabot anang Ginoo kay wa itugot sa Ginoo ang iyang pulong punan, dugangan or ibanan. Na karon gipaluap ni, no? Unya mas mayo nga gipaluap sa ni ingon ani man gyud ta nga instant gyud ang atong pagkuan basta related sa atong gihisgutan unya maayo nga gikuan sa ni gipangutana ni. Okay, ato ning basahon. Good PM sir, usara man kaha di ay ang Biblia nga gisaw-an sa bisan unsa nga relihiyon ngano man nagkalahi man ang baruganan ang uban mo kaon og bisan unsa unya kamo dili ang kadaghanan Domingo ug ang inyo Sabado. Salamat sir, si Lando Cabrera ni diri sa Daan Bantayan. Dagang salamat Brother Lando Cabrera diya sa Daan Bantayan. So paisano ra di ta. Kita-kita ra kay taga-Daan Bantayan masag ko. Okay, akong balikan aron maklaro ni sa tanan nga naminaw ron. Good PM sir. Usara man kaha di ay ang Biblia nga gisaw-an sa bisan unsa nga relihiyon ngano mag nagkalahi man ang baruganan ang uban mo kaon og bisan unsa unya kamo dili ang kadaghanan Domingo ug ang inyo Sabado. Salamat sir, si Lando Cabrera ni diri sa Daan Bantayan. Okay, daghang kayong salamat Brother Lando Cabrera sa imong pangutana nga gipaabot dire. Yes na yes. Usara gyud ang Biblia nga gisaw-an sa kadaghanan. Pero bahin anang giingon nimo nganong managkalahi man ang baruganan tungod kay ang huna-huna sa tao wala managpariha. Maunang managkalahi kay dunay mga nangalagad nga sa ilang pagpangalagad ang ilang gibarugan mao ang pagsunod sa naan na hisulat sa Biblia. O unya ang ubansad nangalagad sa Ginoo pero ang ilang gibarugan ang pagsupak sa naan na hisulat sa Biblia. Mao na ang panagkalahi. Kay ang Biblia wa man magkalahi-lahi og mga direksyon nga gitudlo. Diin malahi-lahi pud ang pagsubay sa tao
pero managkalahi lamang ang huna-huna sa tao. Mauna nga tungod kay managkalahi, balikon ko, dunay uban nga mga nangalagad sa Ginoo nga sa ilang pagpangalagad ang ilang gibarugan ang mga butang nga naa nahisulat dinha sa Biblia nga gitudlo sa Ginoo. Duna po'y uban nga nangalagad sa Ginoo nga ang ilang gibarugan mao ang pagsupak sa naa nahisulat sa Biblia o gitudlo sa Ginoo. Di modo magkalahi gyud. Wilbahin anang imong gihisgutan nga ang kadaghanan Domingo ang uban Sabado. Yes, usa na sa mga dako gyud kaayo og kalainan nga baruganan. Managsama nga nagampo, managsama nga nagsimba diha sa Ginoo, managsama nga nangalagad sa Ginoo, pero nganong nagkalahi-lahi man ang imong gisgutan ang kadaghanan Domingo unya ang inyo Sabado. Balikon ko, pareho mang nangalagad sa Ginoo pero dili pareho og gibarugan. Tungod kay lagi dunay mosunod sa nahisulat o sa kagustuhan sa Ginoo naapoy mosupak. Kanang imong gihisgutan nga ang kadaghanan Domingo unya ang inyo Sabado, natural na nga Sabado mi kay maumanay nahisulat o gitudlo diha sa Biblia. Kaso nga lang sa daghang mga pundok nga nangalagad sa Ginoo na Domingo kay wa man nila sunda ang nahisulat sa Biblia nga gisugo sa Ginoo kay ang ilang gisunod mao man ang sugo sa tao. Mo bitaw nga gihisgutan dinha sa Isaias 29:13 ingon nga kini og ang Ginoo miingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi silang mga baba ug ngabil na nagpasidungog kanako apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Diha ang panagkalahi nganuman tungod kay ang ila tuod pagpangalagad man si Ginoo pero ang ilag yung gisunod ang sugo sa mga tawo gikatudlo diha kanila. Tungod niya na medyo dunay pagpangulipas ang Ginoo nga nasulat sa balaang kasulatan sumala sa Marcos kapitulo 7 versikulo 7 o 8 nagingon o ang nagingon dinhi nga matud pa nga nagingon dinhi nga kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. O ingon niya na, nagsimba tuod sa Ginoo, pero ang gisunod ang iya tao. Nagingon sa 8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gipalabi ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. Mao na tuod sila nangalagad sa Ginoo, nagampo og Ginoo, nagsimba Ginoo, pero nangin walay kapuslanan ang pagsimba sa Ginoo kay ang ilang gisunod ang iyaman sa tao o gibiyaan nila ang kasuguan sa Dios ug maoy gisunod nila ang iya sa tao. So ingon ning gipasabot Brother Lando Cabrera desdaan bantayan. Karon nagingon ka ang kadaghanan Domingo unya ang inyo Sabado. Pamati iragod kuno kung ato unsay gisulti dinhi ba sa duay version. Ang duay version, this is official version of the Roman Catholic Church nga kuan dinhi sa kuan gyud sa first page nag-ingon dinhi aniya hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika ug subay sa iyang pagtunon-an tun-i pag-ayo ang Biblia. O niya gidasig gyud sa simbahang Katoliko nga magtuon pag-ayo sa Biblia. Kaso nga lang kadaghanan di gyud magtuog Biblia. Ang uban po di pud makatuon sa Biblia kay gibawal man pud sa ila ang Biblia. Mo nang di gyud hinuon makatuon og Biblia. Karon kung atong basahon dinhi hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo kag bisan unsa nga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili ka maghimo og bisan unsa. Kung sila nangin Domingo awa milabot ana basta nga kami nagsunod rami sa Sabado gisgutan dinhi. Now kung ari kita sa kanang mga common version sa popular version nagingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito
maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyubang nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. So naghisgot na lang dinhi nga ang adlaw igpapahulay mao ang adlaw nga ikapito. Gihisgutan mo ang Domingo diri ug Sabado. Now, susihan na lang pod, ikaw na lang sa pag-research kung unsa mang adlaw ang ikapito. Unya, unsa pong adlaw ang unang adlaw sa semana. I-research na lang kung kanang adlaw Sabado ikapila ng adlaw sa semana ug kanang Domingo i-research na lang ug ikapila po ng adlaw sa semana aron pud nga matagaan po nimong atensyon ang imong kinabuhi mahitungod niini. Well, sigon sa imong gihisgutan pa, no? Nga ang uban mo ka og bisan unsa unya ang kamudili ay aba natural. Kay ang Ginoo wa man nagsugo nga mukaon ka bisag unsa. Kay bisan pagani sa kapanahunan ning Adan ug ni Iba nga sila pa lang ang tao sa kalibutan, wa naman gyud ingon naa man giwa itugot nga kaunon. Naa poy gitugot nga kaunon. Sa una, ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo primero, mga prutas, mga bunga sa kahoy. Pero bisan pa niana, doon na gyoy wa ipakaon o dili ipakaon. Didto gitintal sa yawa si Adan ug si Iba nga ilang nakaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ug maoy hinungdan nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Unya matud nimo ang uban mo ka og bisan unsa ang kamudili ay natural na kay nganuman lagi na ay mga nangalagad sa Ginoo nga ang ilang gisunod ang nahisulat o gitudlo sa Ginoo dinis bala ang kasulatan. Pamati iragon ninyo. Nagingon din sumala sa Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 2 nagingon, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Hiyuba nga imong Dios og siyuba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naay babaw sa naong sa yuta. Timan niya, ang Dios nagpili siyang mga katawhan nga aron mahimong iyang kaugalingong katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unya kining mga tao nga iyang gipili unsa may iyang gisulti nag-ingon sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. So ang pundok ang katawhan nga iya sa Ginoo, doon na gyoy dili ipakaon ang Ginoo. Pero kung adtunas dili iya sa Ginoo, kutob sa gusto kaon gawas lang sa makahilo. Pero ang Ginoo, doon na gyoy iyang gitugot pagpakaon, doon na po'y wala niya itugot pagpakaon. Karon ang katarungan mao. Ngano man nga usara may Biblia, pero ngano nga managkalahi man lagi ang baruganan. Tinuod usaray Biblia pero dili tanan nga nagbasa sa Biblia ang gimithi ang pagsunod sa naisulat des Biblia kundi naapod ang ilang hunahuna gihapon bisag Biblia ang gibasa ang pagsupak. Sa ikaduhang Pedro, ikaduhang Pedro 3:16 ug 17 ato ra guning basahon unsay gisulti dinho. Matud pa aning bersikulo sa ikaduhang Pedro 3:16 ug 17 nagingon nga nagsulti may tungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga ang maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon og kinaiya. Ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Tinuod nagbasa pod sila sa Biblia pero gisulti dinhi nga naay mga nasulat nga malisod sabton ug unya ang nasulat diha ilang ginatuis dili ngadto sa ilang pagkaluwas kundi ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Muna nga kung kining uban nagbasa mag-Biblia ginatuis lang ang naa nahisulat sa Biblia. Kay kung gisunod pa di may tabo nga magkalahi-lahi. Nagingon sa 17, busa mga hinigugma sa nasayod na kamong daan ini, magbantay kamo basi bayag madaldal kamo sa kasaypanan sa mga taong masupilon og mga hulog kamo og mawad-an kamo sa inyong kalig-on. Ang gipasidaan dinhi, magbantay mo nga tingali og kamo madaldal ngadto sa mga tao nga mga masupilon. Busa angay
angay lang ta nga magamping, magbantay ta kay dunay mga tao nga mutuis sa mga nahisulat dili sa ilang ikaluwas kundili ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Munang giingon magbantay mo. Mao na nga angay tang magamping kay nga naman ayaw kapag dahom nga kanang nahisulat diha, ang tanang nasulat diha, ang tanan sa gustong musunod, naagi mo tuis ni ana, naay musupak sa nahisulat, ang nahisulat supakon, pero ang wa masulat mo'y sundon. Makapatingalang, makapahibulong, dili ba? O, ingon ni ana, karon naghisgot magka mukaon sila bisan unsa ang kamudili, so ato na nang gihisgutan na. Nga naman, may tungod sa gitawag og dietary law, kung balaod sa pagkaon, gi-arrange na ng daan sa Ginoo. Kung atong basahon sumala sa Deuteronomio kapitulo 11:46 ug 47, mao ni ang gisulti dinhi. Kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan sa taliwalas mahugaw ug mahinlo, og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Busa kung ang uban mikaon og bisan unsa nya matud mo kamo dili, aw natural na kay naamay gisugo ang Ginoo sa ipakaon og dili ipakaon, sa mahugaw og sa mahinlo, og nga tungod niya na dili ka matingala og dili ka mahibulong nga ingon ni ana ang imong nakita sa mga SDA kung Seventh-day Adventist. Kay nga naman gisulti na kana nga daan sa Ginoo. Karon kung ato gyud palungtaron dinhi, tanan bang nangalagad sa Ginoo makalaom ka nga makamaluwas? Dili. Nga naman tungod kay nag-ingon si Ginoong Hesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Tungod niya na ang gipasalig lang ni Kristo nga makasulod didto sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa ayaw katingala nganong kadaghanan nag-ingon naas Domingo, unya ang inyong mga higalang Seventh-day Adventist Sabado, ayaw katingala ngano nga sila ning kaon og bisan unsa, unya ang inyong higalang Seventh-day Adventist dili, tungod kay ang gitudlo sa Biblia, ang igpapahulay sa Sabado gisunod ra na sa inyong mga higalang Seventh-day Adventist, og unya ang Biblia nagtudlo nga dunay ipakaon og dunay dili ipakaon, gisunod ra na sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, kay nagsulti baya si Kristo ang makasulod didto sa gingharian sa langit kadtong nagtuman lamang sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit, unta diha sa imong hunahuna ug kasing-kasing mumakra, mubati ka nga ang imong sundon ang kabubuton sa Dios, kay matud pa ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman lamang sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Mabuhay kay gala. Well, sa dili pa mo hatag og dugang pagpatinaw ang akong makubanan, ako saan mabasa lang kog duha ka mga text message dire. Well, ato ning basahon. Kana sir, naa na po'y muriak ana. Ang imong gibasa naas Biblia. Pero ang taong muriak, supakon ang naas Biblia, tuy-tuy gayod. Kay sagdi lang. Importante nga kuan napaabot sila ang mga mensahe sa kaluwasan. Aw, way laing gipasabot ana sir. Ang uban kaon bisan unsa, unya ang kamudili, wa po'y laing gipasabot ana, baboy gayod. Sagdi na lang. Basta nahibaw na silang kanang sapata, human na itugot sa Ginoo kaunon, kay gisaaran sa Ginoo ang tanang nagkaon sa unod sa baboy, guban pang mga dulumtanan sa adlaw unya sa katapusan iyang sunugon. Aw, kung ang tao unsay iyang dangatan sa adlaw sa katapusan, kana kay mao karon ang iyang gikinabuhian. Okay, Pastor, ipalihog kog basa diha sa atong mga viewers, Pastor. Okay, salamat Brother Jono. Onya diya karon sa atong screen, nakita nato 22 ni kabuok ang nag-view nga atong mabasa, pero diri sa ato ang live view gyud 25, so dunay tulo nga dili nato mabasa, siguro wala ni mag send sa ato og
igo lang pag likes or pag comment ba sa ato ang live, no? So di nato na mabasa. So ang atong mabasa 22 ra gyud kabok, mao ni sila si Engineer Ernie D. Catayas sa Dubai, Grisel Dakal, Alexa Mahait, Angelic Milini Montero, Arman Barcenas Deneiga, Roger Raico, Jeline Nunez, Nicole Shane Batchansila Derder sa Kuwait, Gideon Misa, Kyle Mi Pagobo, Rosel Manginlaud Agbot, Richel Itang, Jis Hopat or Jisopat, Midhos Ranisis, Joselito Vinyas, Jeriel B. Bangko, Alan Dihito, PG Colastre, Arnel Pablo Las Punya, Saladaga Pansoy, Higanto Rodams, Lutsi Dirial, og si Miriam Lagariza. Niya katong mga nag-view nga wala mag-like, mag-comment o igo ba ka nag-heart or unsabay gi-send, igo lang ba nag-hi. Kung katong wa gid mag-message, di gyud nato ma-recognize dinhi. Niya dinhi sa ato ang message diya nakig-uban nato sila si JJ Fasiol. God bless sa DYC family watching from Butuan City. Keep your faith burning. Many people are being blessed through your religious broadcast. Okay, salamat Brother JJ, no? O niya diya sab si Rosindo Sapanta. Diya sab si message, good evening pastor og sa tanan mga viewers. And God bless. Okay, salamat kayo. O niya diya sa message si Engineer Catayas, maayong gabi ninyo mga igsoon watching from UAE. Niya diya sab si SD Adventist, good evening watching from Mambahaw. Niya diya sab si Joselito Vinyas, ang yang message SDA Mahalag August Church or Yoges Church. Niya diya sab si diya sa message si Engineer Catayas, well explained, Bro John. God bless you always. Thank you so much, Engineer. Niya diya sab si Rickron Andales, diya sab si message, mayong gabi natong tanan watching from Palumpon. God bless. Niya diya sab si Gloria Ferrer, iyang message, good evening pastor, naminaw mi sa Lutupan, Toledo. Mayong gabi diya sa taga Lutupan, Toledo. Ilabi na ninyo diha Sister Gloria Ferrer, no? Okay, mo ato ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutana nga na sumpay or nahug na ni siya reaction sa atong natun-an kagabi or atong gitubag kagabi, no? Nga ang gisgutan lagi usara may Biblia pero nganong nagkalalain ang pagsabot siguro og pagtulunan tungod kay ang uban naaman sa bisan unsa siguro makakaon bisan unsa unya kita kuno diri dili kuno ta mukaon bisan unsa unya Domingo ang sa kadaghanan unya kita pod Sabado man. So tinuod na higala, no, daghan kitang masaksihan nga ingon ana nga mga sitwasyon. Tinuod gyud na ang imong naobserbaran. Unya kun ato lang tanawon ang Biblia kay tinuod usara man gyud ang Biblia, ang pagtuon sa Biblia manggod higala aduna man gyud daghan nga paagi kana bitaw pananglitan maghisgotag sa mga pagkaon. Dunay nahisgutan diha nga sa Biblia nga naghisgot og simbolikal napoy gihisgutan og literal. Kay ang gisugo biya sa Ginoo kaning sa dietary law, literal gyud na mga higala. Kanang mga gidili sa Dios sa pagpakaon. Ato nang mabasa sa Levitico 11. Naay gitugot nga ipakaon, napoy wala gikatugot nga ipakaon. Kay matod pas Ginoo, naghisgot dinhi nga mahugaw kana alang kaninyo. Mo na nga wa ta magkaon tanan nga mga mananap. Kay sugo man as Ginoo nya gilatid sa balang kasulatan onya dinhi sa bag-ong tugon mga higala or sa New Testament dinhi na daghan kay mga interpretasyon ang mga nag-atuon o kon mga leaders sa atong mga simbahan nga kuno lagi gilimpyuhan na ang tanan nga mga mananap. Mo nay mga pagtulunan sa uban. Pero dinhi manggod sa bag-ong tugon dinhi manggod ang pinakadaghan nga naay gitawag og simbolikal. Naapoy gitawag og literal. Anhi kuno ta sa isyo kuno dinhi lang sa Mateo 15.
makabasa dayon taog ang tanan makasulod sa baba dili makapahugaw kun dili ang magawas mo'y makapahugaw sa tao. Konklusyonan dayon mga higala sa ato pong mga higala pod nga makao na din tanan kay ang makasulod di man makapahugaw unya ang magagawas raman. Sabton dayon ingon ana nga makao ng tanan pero atong tugkaron mga higala dili nato putlon ang pagbasa atong masabtan nganong nihisgot si Ginoong Hesus nga ang mosulod sa baba dili makapahugaw kun dili ang magawas. Kay gisgutan di ay mga higala din handapita ang isyo di ay sa pagpanghunaw. Mo na nga di gyud nato putlon ang pagbasa. Anhita sa ikaduha sa buhat kapitulo 10 simbolikal na. Kato atong gisgutan sa Mateo 15, literal man gito kay pagpanghunaw to. Aritas buhat 10 sa simbolikal. Naghisgot diha mga higala sa buhat 10 nga si Pedro gipanawan og dakong habol. O niya kanang habula diha ang nagkalain-lain nga mga mananap, mga mahugawng mananap, may nagsaguyod ang tiil, naiwa magsaguyod ang tiil. Simbolikal ang gihisgutan diha mga higala. Nagkahulugan na dito sa bersikulo 28 hangtod nga 34 ang bot pasabot itong mga mananap nga mga mahugaw. Nagkahulugan di itog ang mga tao. Nga ang mga tao higala dunay barrier sa unang panahon. Kung Hudiyo ka, bawal makigsandurot sa mga hintil. Kay ang mga hintil, gila sa mga Hudiyo, nga hugaw alang kanila. Pero atong literalon pagsabot mga higala dritso, makaon na gyud ang tanan. Pero ang gipasabot din ha, simbolikal. Mao na ang ato ang angayng bantayan. Mao na nga makaingon siguro ta nga nalahi no, pero mao gyud na ang gitudlo sa balaang kasulatan. Dinhi pod sa Roma 14, sa isgutang Pablo, naghisgot nga ang nagakaon dili magahukom sa wala magakaon o ang wala magakaon di sad maghukom sa nagkaon. Konklusyonan po dayon ang nagkaon og bisan unsa, gikonklusyonan po dayon sa mga hunahuna sa atong mga higala nga makaon na day bisan unsa kay di lang hukman. So kung ato sang tugkaron mga higala, doon na sa ilawom nga gipasabot din ha. Naghisgot po na may tungod sa pagka-vegetarianism og sa pagkaon og mga unod nga kanang gikatugot. Okay, may hisgot lang itag bisag unsa ratsada man dayo no. So ingon na ang pagtuon nga mainampingon kayo diha sa balaang kasulatan. Karon anhita sa adlawng igpapahulay nganong Sabado man ta o niyang uban naman sa Domingo. Sabado higala atong gibantayan tungod kay mao man ni sugo sa Ginoo. Ato nang mabasa dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 sa ikaupat ni nga sugo. Ato nang mabasa dinhi mga higala akong basahon dinhi sa kinini ang Aricos Duay version. Ang imprimator ani si Monsignor Yap o niya gisuat gidri klaro gyud kayo og unsa nga word ang gigamit. Ang bersikulo 8 mga higala sa Exodo sa Duay version mao ni ang gihisgutan no. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. So gi-word gyud dihang Sabado, wa gi tapsing-tapsingan nga laing adlaw, kundi Sabado gyud. Onya ang 9 or lang ko magbasa sa 11 kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug tanang butang nga naa kanila og mipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoong adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Dinhi sa 11 gi-word pod nga ikapitong adlaw mao gihapon ang Sabado. So kung atong tan-awon sa tong kalendaryo, mao man gyud mga higala. Muhaom gyud nga ikapitong adlaw Sabado. Dili gyud laing adlaw. So igo na siguro na higala no nga makapaablis tong hunahuna o niya ato ning masabdan. Sa di pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby ato sang basahon tong mga viewers diya si Flor de Lis Orias diya sab siya message or contribution. Pastor, good evening. Asa mahitabo ang Isaiah 66:15-21 adto na sa adlaw sa katapusan paghukom na sa Ginoo sa mga dili matinuohon niya labi natong gisgutan nga nagkaon sa karning baboy sa mga dulumtanan sa ilang mga ilaga. Mao nay gisuwat din ha sa Isaiah 66:15-21. Okay, di asab si Dominga Turigosa Sildo. Di asab si message, mayong gabi pastor, watching from Unidad, Kagwait, Surigao del Norte siguro ni, Tandag City, Dominga Turigosa Sildo.
and God bless you always. Nya diha say message si Gloria Ferrer, Pastor, sa dalaga pa ko, akolpultor ko, nagakaon man guro ko og baboy, kay gidalitan mi sa among customer og kaon unya, kay wala man ko kaila og karne baboy, ako pangutana, nakasala ba ko ato? Kaya na kay waka kaila nga giidalitan kag baboy or giilad-ilad ba ka? Kung giilad-ilad ka ato nga adventista ni ato ning tagaan og karning baboy, dito matik charge sa imuha nga sala ata kun dili ang katong nagdalit ni mo'y nakasala kay ilad-ilaron ta. Wa naman na sa tong konsensya nga wa man ta kahibaw. Pero og nakahibalo ta, kita gyud mo'y matik charge ana, no? Okay, diya sab si Engineer Katayas, diya sab nga gisent nga sticker, good. Okay, salamat kay Engineer noon. Akong ihatag ang dumang panahon kang Brother Levy. Okay, daghang salamat sa pangutana. So, iyang nakita ang comparison tali sa mga SDA o sa uban nga mga Christian groups karon o religion, no? Kay gawas sa Seventh-day Adventist daw halos lahi sila gitudlo bahin sa papahulay kay wa na. Ani ari pukas pagkaon pod ilang gitudlo makaon na ang tanan, samtang ang Seventh-day Adventist ang gitudlo Sabado. Ani ari kas pagkaon nagtudlo nga hangtod karon dili na pwedeng kaonon. So ang Seventh-day Adventist tigala nganong ingon ni ana tungod kay gisunod ang naa sa Biblia. Dili kay ang Biblia mo'y gipasunod sa ilang gusto, kundili ang Biblia mao'y gisunod nga naman. Kay ang Biblia kung mauna atang kung the Old and New Testament is the guidebook to the inhabitants of the fallen world. By studying and obeying the directions, not one soul would be lost its way to heaven. So nito pagkasultiha, ang daan ug ang bagong tugon usa ka giya nga libro sa tanan nga mga pumuluyo, meaning hulog nga kalibutan, pinaagi sa pagtuon og pagtuman sa mando, walay usa nga mawagtang sa dalan paingon sa langit. Muna ang mga higala ng Seventh-day Adventist, dako ang handom nga makaadtog langit. So mo'y hinungdan nga mga direksyon nga gitudlo sa Biblia, mga pagtulunan gitudlo sa Biblia, di paningkomutan nga itudlo og ito tumanon mga higala. Nga naman kay ang mga sugo sa Ginoo diha sa balang kasulatan, kung ato ng supakon ang Biblia klaro og tin-aw kay nagpadayag sa unang Juan 3:4 nga ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo o niyang utso nagsulti ang nagpadayon pagpakasala iya ni Satanas. O niya si Satanas sa katapusan pagalaglagon mas kalayos panabiyag 20 versikulo 8 hangtod sa versikulo 10 mga higala. Mao na nga kung gihandom nato nga makaadto sa langit, atong sundon ang tinuod kay papahulay kay mo ning mabasa sa Biblia sa Sabado higala. Huwag mabasa nga Domingo ang gisugos gini papahulay. Ang gisugo sa Sabado kung sumusunod ta sa Biblia sa Ginoo, atong sundon sa Sabado. Kung nagsunod ta sa Ginoo sa Biblia, dili ta mo kaog baboy nga naman kay nagsulti ang Biblia nga dili gina pwedeng kaonon. So wa naman tayo mga higala akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levy no. Dia karon si John Ray Ponay nakiguban niya si Mrs. Good Eves, dia sab si James Cansimo, dia si Mrs. Good evening po watching from Boracay. Dia sab si El Modam Flores sa Tuboso, yang Mrs. Brad John og Brad Lev og Brad Joel, maayong gabi ninyo tulo karon. Karon pa ko naka-open sa radio kay nag-burnout man diri, nubo na lang ang akong naabdan. Okay ra no, bisag mubo ra imong abdan, at least do na joy na abdan. Okay, wa naman tay mga higala ani atong theme song.
Mag-ampo ta mga higala, dalang panan ug makagagahom na mga Diyos na kastronos isang sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Ining tanan among di na pangayo tungod lang kang Kristong matungod nga Dios nga mga manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.